RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba ta siyang kaagi ka dun? May kining sa kababae nga nagpuyo sa General Santos City. Hanggang tumatatampo, nagdasangahan nga Lani. Hapon. Nahuman ba ang akong gipatahi nga kasulis? Oy, Sir Alex, mayong hapon, sir. Yes, sir. Nahuman na. Mo lagi paghuman in town. Timing gid kaayo imong pag-anhi, sir. Ikaw ba? Ayaw lagi pagsira ko. Alex na lang. Lain kaayo, sir, oy. Suki ra bagi ka na kung customer din eh. Angay lang nga mutahod di ko nimo. Lani. Wa pa gyud ay kay kitubag sa kuputanan nimo. Sir. Bawa ka, ginagay ko rin mo. Bawa ka kung iman ko sugton. Yung kinahanglan nga manahi pa ka. Maubyod lang eh. Nahibaw kung dako kaayo ni gusto si Sir Alex ni mo. Nagsigil yun itaw ni siya pamugos na ako kung unsa ko na imong mga paboritong kanon. Kaya para madadaan ko no kaniya din patahian. Ma. Maayong hapon di ay ni mo, sir. Hapon, ang kasing. O niya, unsa man, sir? Nasukod na ni mo imong karsonis? Okay, handra ba ka sa fit? Wa pa lang. Pero ibaw kung okay kayo ni basta agi nila ni. Mabitaw kong anin ko patahi niya kay dako akong pagsalig niya. O bilib kay ko siya agi. Sir Alex. Nadugay lagi ka lang ka? Pasensya na lang ka ha. Wa ko kalakaw dayon gud kay naibisita. Bisita gid ka. Pero basing ka to ng customer ni mo. Ang medyo may edad na. Yung nakagusto ni mo. Rudy. Paita na yung watay kapasigarabo, no? Tungod kay high school na magkukutob. Dili ko kadalit-dalig bisita sa inyo. Kaya unsaon. Naibaw man tang duha nga masuko gid ang imong mama kung masayod siya nga uyab dita. Samtang alain, bisag layo inyong age gap. Pero kay doon na may kwarta. Okay ra kayo nga pamisitahan ka. Rudy, langga mahal ti ka uy. Ayaw ko pa kung ako nag-ingon anak. Dili lang malikayan, Lani. Mahasab kay tika. Mahadlo ko nga mawaha ka na ko. Langga, bisag ko sa'yo mahitabo. Dili og dili mahitabong mawa ko nimo. Lani, I love you. I love you too. Hoy, Lani. Unsa ning akong nadunggan nga uyab mo anang ginganlan og Rodi? Rodi? Kanang tricycle driver? Mama, himo ba? Ayaw rin pag-aubos ang maayong usa ka tao. Kaya tricycle driver lang siya. Tinarong yung trabaho, ma. Uy, kuya, hagod ni mo. So, uyab gidi ay mo, kay nilaban ka man. O, ma. Uyab na ko si Rudy. Anha yung kas tricycle driver, nga naay dato nga nangulitaw ni mo, nga naninguha ni mo, pero dili ka? Si Sir Alex, oh. Uy, gamitan ko ng utok ni mo, Lani. Ayaw pagpakabuangan ang gugma kay kanang gugma, manglayat ranas bintana kung wa na mo'y makaon. Ma, mahal na ko si Rudy. Ayaw kong tupa ka, ha? Buwagi ka na tawhana kung dili ka gustong dili na tika ilhon nga akong anak. Ma. Langka. Pasensya na. Tungod ako. Naglalis na yung sa imong mga. Sa may imong desisyon. Okay na lang ka. Andam ko mo dawat. Langga, nagpagawas na magkukusa kong kibati. Pero dili mahita mong makigbuwag ko ni mo. Bisag sa may buhatong mama, dili ko makigbuwag ni mo, Langga. Langga, pero naglagot na kayang imong mama. Unsa may imong buhaton? Langga, doon ako'y nahuna-unaan. Unsa na? Langga, sugod karon. Ang lang nga mag-amping na ta, nga way makakita na itong duha nga magkuyog. Akong ipagawas nga, gibuwagan na tika. Unya, Langga. Og nakuna-una ko nga, Langga, unsa ba kung motiwas kasi mo pag-eskwela? Langga, naipawabid akong wa ko ikagasto. Pobre na ba kayo milang? Ako ang mapa-eskwela ni mo. Langga, dili ko eh. Lain na na. Babae ka pero ikaw ang magasto. Langga, sige na good. Langga, dili lagi ko. Lainan ko. Babae ka. Thank you paminahon. O tinuod. Naingit paminahon nga ako mo gastos mo pag-eskwela. Ug nahibaw kong dili may kurtahan. Pero Langga, ako manggod mo mas blessed na tong duha. Pag tinabangay ta, i-prove na to nila. Labi na ni Mama. Nabisag ingon ka lang ni Ana, pero doon na kay mga pangandoy. Please lang ka. Buhato ni nato para natong duha.
Layas din, he! Wa kay uwaw! Ha? Mananaw na ito magasihingan mo. Karon pa ka madutlan o kauwaw? Kuyawa ni mo, no? Mura ka man og mahot na lalaki. Wa naman ganito'y hapit ni kaon. Niya ni gasto pa ka para sa imong laki. Ha, layas din, he! Layas! Og sugod karon ha. Wa na ko'y anak og ayaw na sa kong ilha nga imo pong inahan. Ma! Malayas na ko, Baba. So, na din ako. Dili sa ko gusto ka sa bukol si Rudy Rod kay naingon na siya na kung daan nga magtuon siya kay finals nila ugma. Samot ko ani paingon. Suwaya na ko si Mirna nga akong igagaw eh. Wato ko sila. Kaniyot lang. Uy, gaw ni. Gaw. Oh, kagabi inaron gaw, uy. Nga naman ka. Gipalayas ko, Mama, gaw. Unsa? Dali. So, dili sa bahay. Wa uri ka makuyawi, no nga. Gabi naman kaayo ro. Oh, unsa gaw? Nasakpan kasi mong mama nga ikaw mo inigasto ni Rudy sa iyang pag-eskwela? Mauna, gaw. Unya gaw. Nahibaw na si Rudy ani. Imo na siyang gisultihan. Wa, gaw, uy. Dili ko gustong mahasol siya, God. Exam nila ugma. Paita baya ninyo, uy. Unahan na sige. Ani lang sa kasamo po yo. Maayo diri kay safe ra ka. Salamat ka, wa. Unsa? Langga, anong karupam ka ni sulti na ko ini? Langga, dili ko gusto gud nga mahasol imong hunahuna. Exam ang gud ninyo ato maong wa lang ti ka sa muka. Langga, sorry kay. Tugon na ko. Ang naingon anak na karon. Gibuhat ko ni Langga tungod kay dako kayo nga akong pagsalig nimo. Tayo ka bala ka, Langga. Dili ti ka pakiyason sa tanan nimong gisakripisyo para nako. Sige lang. Pila na lang kabuhan. Mag-graduate na ko sa kong kurso ng engineering. Dili na ka mag-antos pa. Langga! Langga! Congratulations! Nakagraduate na ganit taon ka! Kada tungod di mo lang ka. Tungod sa imong sakripisyo. Pagsalig kung pagmahal na ko. Kung nasa ko ron, kana tungod mo. Huwag daghan kay salamat. Uy, Langga, mawawta, uy! Nagano pa ka-classmates, oh! Na, hibaw na sila, uy. Kay ba nga unsa? Nga may sisti ka. Unsa? Ay, wa pa ganit na makasal? Hapit na lang ka. Langga, tao-tao naman tayong mag-ipon. Unya, nanasa ko trabaho. Magpakasal na ta? Langga. Will you marry me? Sing-sing? Yes! Yes, Langga! Yes! Yes! Misis na gitun niya, ikapuhon lang ka. Pero, Langga, unsa kayo maayo kung doawon na to si mama ni mo. Mangayo to sa iyang blessings. Langga. Lani, anak. Salamat kay ni Anhi mo. Ay, gimingaw na kaayo ko ni mo, nak. Maingon man sad ko. Sorry sa ako nabuhat, ma. Dili ganit ako gusto mo ani katingalig na suko pa ka na ako. Pero namagos-magod si Rudy na ako nga hiun ka na mo. Ibaw kung bati kayo ang sinugdanan na to. Pero ma'am, ganhi ko tungod kay kaya na akong buhion ang imong anak na si Lani. Gusto na mong pangayoon ang imong blessing kay pakaslanan ako ang imong anak. Unta musugot ka. Dako kaayo ang akong nahimong sayop din yung duha, Rudy. Ako maoy angay mangayog pasaylo nibo. Tungod kay akong gisaway imong pagkatao. Nakasabot ko ma'am. Nabuhat ito nimo tungod kay concern kang Lani. Magpakasal naman ka mo. Ay, ayaw na pagmaham na ako. Mama na lang. Mama na lang itawag na ako. Ma, salamat. Salamat kit kayo, ma. Salamat kayo ma'am. Ma. Saan ako? Nga dili gid ako pagutman ang inyong anak. Atagan ako siya komportable nga pagpuyo. Dili lalim among giagian ni Rudy. Wa gyud mi give up. Tungod kay mahal kayo namo ang usag-usa. Sa mga naminaw karon, kung doon naman may struggle sa inyong karelasyon, ayaw dayon mo og buhi. Kay usahay ang makapalig-on sa usa ka relasyon, mao ang mga challenges nga inyong ma-encounter. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Ayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini akong suliran. Tagwala ko sa pangalan nga Jacon. Hingkod ang pangidaron, taga Hitafi Bohol.
Tuligal kini akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga gihatag diri nako sa akong apuhan. Aron ninyo masabtan, sugdon ko sa sugilanon sa akong apuhang babae nga naminyo pa og laing byudo human mabiyuda. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa ma? Magminyo ka pag-usap? Nga naman di ay Esther. Dili na ba di ay mahimo nga byuda naman ko? Kinsa man sad taw nang imong minyuan ma uy, nga senior ka naman. Byudo sabsama na ako nga byuda. Og, huwag mong ismulin ha, Esther. Siman nga byudo kining akong pamanhonon. Uy, mama sad uy, pabadlong man. Og wa ka mas senior, wa sa ka magunaw nagminyo usab. Wa sa binuangan ng kana ma. Ha? O, yun sagot tayo binuangan ba? Nga, gipangwarta lang ko? Hoy, Esther, sultihan ti ka. Mas kwartahan pa ni nako, uy. Kay siman gud ni. Og gusto nang manaog sa barko, og settle down uban ako. Mao gisultihan ta lang ka, agik pananghid sad nimo nga magminyo nako. Og diri na mi magpakasal sa civil ni Franco sa Manila. Franco? Mo di pangan si mong pamanunon ma? Ha? Di magkatuo si Esther nga imong anak. Maulagi. Daan na to siyang wa mo tuo. Di ang akong gisultihan nga mahinigugman ako. Og plano na natong magpakasal. Aron mo tuo ang imong anak, magpakasal dayon ta dinhi sa Manila. Di na ko kapaabot nga kinahanglang mauli pa ta sa inyo sa Bohol o sa ta magpakasal. Di pa mo sa ta kalarda dayon padung sa inyo kay daghan pa kong asikasuhon dinhi sa Manila sa akong retirement. Pero magpakasal niya ta og usab sa simbahan ng gyud sa inyo dito sa Bohol kon mahuman na nako kining akong asikasuhon dinhi sa Manila. Congratulations! Congrats sa inyo, ma. Tito Franco. Thank you. Hoy, unsay Tito God? Unsay Tito Franco, papa na Esther kay bana nako si mong mama. Aw, Papa Franco di ay. Hmm. Hay, mas maipas mama. Kay, seryoso gyud. Unya, gipakas lang gyud nimo pa. Oh, mao gyud na. Dili parehasa nakapamabdos nimo nga gibiyaan ka lang samahan ni Jacon nga imong anak. Ay, mama sad, uy. Kaako pa magpanukmat sa akong kapalaran sa adlaw siyang kasal. Ay, husto na mo ni ana oy. Kay nagpaabot na nato ang atong mga bisita oh. Hala, adto na ta sa resepsyon sa atong kasal Susan. Ay, kapoy man sa di ay ning magpakasal nga may mga edad na tayo ni. Ay, di parehas ka ni Adto. Sa gikasal ko sa imong amahan Esther, nga bata-bata pa ko ni Adto. Kaya pa nako og entertain sa mga bisita. Ay, okay man ama, uy. Ipasabot naman sa imong mga bisita. Nga mga paryente sa nato. Nga nipaway ka na. Ug to ay, na mauli na. Kung may daw mga bring house. Oh, maayo hinoon. Tuod ay Esther. Nahisgutan na mo ni Franco ang imong anak nga si Jacon. Ha? Kaya nga naman di ay ma. Kay dili namang gid may mga anak ni Franco. Plano na mo nga amo siyang sagupon. Ha? Kami nalay buhi ni Jacon ba? Anhina siya na mo. Aron may bata ming kauba din hisabay. Nga may atimanon ming bata din hisabay nga murag mao'y among silbing anak. Total, wa man ay amahan bata. Wa na milaing pananghiran gawas nimo. Ma, ug ikaw, padayon sa imong kinabuhi. Pangita og trabaho. Kay murag nagapos ka na sa pag-atimanan ng imong anak. Panarbaho, Esther. Basin pa di ay, makakita ka og seryosong mga mahan ni Jacon. Sa pagkakaroon, ari lang una namo si Jacon, haba? O kaya kabala ka. Isipon na mong anak ni Franco ang imong anak. ma. Gabay pa kay ko dihang naminyo pag-usab ang akong lula nga byuda. Usasab ka byudo nga siman. Ug kay di naman sila makaanak, gisagop ko nila. Atiman ako og giisip nga ilang anak. Hangtod nga bidako ko og namatay ang nabana ni Mama Susan nga si Papa Franco. Nagtahod na lagi ko nila og mama og papa nila kay sila naman ang namatan akong mga ginikanan. Ug karon kay dako nako, ako na sab ang miatiman ni Mama Susan nga tiguwang na kaayo. Magpangidaro na karon siya og 90 anyos ang akong apuhan nga mo'y nagpadako nako og giisip nako matuod na inahan. Ug unya, Jacon, kuha ara ang mga papilis nako sa yuta sa akong kaban. ha? Nga naman ma. Karon nga tiguwang na kaayo ko dong. Ako kining ihatag nimo. Ha? Unsay buot ni may pasabot ma? Giisip na tingang anak sukad sa gamay ka pang bata. Kaya ko na nag-atiman nimo. Ug hangtod karon nga dako ka na. Ug ako na sad ang nagkaluya.
ikaw na usab ang mag-atiman nako. Ikaw ang nag-atiman namo ni Papa ni mo Franco sa among katiguangon. Maong deserving ka nga ikay manunod aning yuta nga among napalit ni Franco sud sa among kaminyoon. Mao nga tagoi ang mga papel sa yuta nga akong ihatag nimo. Ma, Mao ba? mao lagi ma. Lain na magkinigsinultihan si mama. Mura man siya ganugon. Gipahipusan pa niya nako gani ang mga papili sa yuta. Ay, tumahan na lang na Jakon. Ayag supaka. Kay kanila ba magkatiguang sa pagtas sa puton. Hipusan na ng mga papeles ngayang gihatag mo. Kay hinumdum na sa daaw, mangita na sa dunya na. O ma. Pamin ako ma. Oh, bago ka pa ang naabot. Kinsa man da itong nagkagulkol sa imong kwarto ganina. Ha? May misa ka sa kwarto ma? Diha ka na ma. Oh, kagubot sa kong kwarto. Gisa ka kidinig tao? Sa may tuyo din eh. Oh, abi na aparador nga gibutangan ko sa mga papili sa yuta ni mama. Oh, dili. Wala mga papili sa yuta ni mama Susan din eh. Wa ko na gyud makita pa ang mga papili sa yuta ni mama. Kinsam kay na interes sa pagkuha adto. Mura bang nagabas ang kalubihan? May namutulog kawi sa mga yuta. Kinsam ka? Magsusi ko. Hulong! Hulungan yun, Yue! Hulungan! Pagdaw na yun, Chinsu, be! Kaya di ba daw kang tultili ko, Jakon? Paga! Sa tayo pagkutana ako, daw, Jakon? Kinsa naghatag na yung pagtugot nga mamutol mo glubin nining akong yuta? Sino yuta? Ako na karon daw, Jakon. Kaya ako naman yung napalit sa anak mismo si yung Papa Franco nga si Diego. Unsa? Ang anak ni Papa Franco ang nagbaligya nimo aning yuta. Si Diego anak sa akong step-grandfather nga si Papa Franco. Sawa pa sila maminyo sa akong apuhang babae nga si Mama Susan. Siya ang nagbaligya sa yuta nila ni Mama nga akong apuhan. Ug karon na ba, papahawaon nami sa akong igagaw kay siya na makunitag-iyan niini. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, napalit ang maong yuta sud sa kaminyoon sa akong byuda nga apuhan. Ug sa iyang ikaduhang bana nga byudo nga usa ka siman. Apan ang titulo sa yuta pangahan sa akong step-grandfather. Matawag ba nga conjugal property nila ang maong yuta? Ikaduhang pangutana, giisip ko nga anak sa akong apuhan o sa akong step-grandfather. Kay sila man ning nagbuhi nako, sukad pa sa gamay pa ko. O ako na sabang miatiman nila sa ilang pagkatigwang. Angay lang ba nga ako'y manunod sa ilang yuta? Kay gihatag naman unta ni sa akong apuhan nako ang mga papili sa aning yuta. Ikatulong pangutana, gisa ka ang among bahay o nawa ang mga papili sa yuta nga akong gitaguan. O nabalitaan na lang nako, naggibaligya na sa anak sa akong step-grandfather ang yuta. May katungod ba siya sa pagbaligya ini? Nga buhi pa man ang akong apuhan nga ikaduhang asawa sa iyang amahan? Balido ba ang iyang pagbaligya? Ikaupat nga pangutana. Ang titulo sa yuta nakapangahan sa akong step-grandfather. Pwede pa ba kini nga matransfer sa pangahan sa akong apuhan nga maoy iyang asawa kay buhi pa man ni karon? Apan 20 anyos na. Unsaon nga maligal ang paghatag sa akong apuhan ining yuta diri na. Ikalima og katapusan. Ingon sa akong igagaw nga nakapalit sa yuta nga wa na kunoy katungod ang akong apuhan sa yuta kay iya na kining napalit sa anak sa bana sa akong apuhan. Ilan ba nga gipamutol ang mga kahoy? Unya, papawaon nami. Asa man kumuduol nga dili sila makayano-yano sa pagpapahawa namo. May paagi ba nga mabawi ko ang maong yuta? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jakon. Mayong adlaw mga supintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal. Kinsa na yung mga problema sa ilang mga katigayunan, sa ilang relasyon, sa mga legal documents nila baka ha, or na mga personal nga mga problema ay ipadala na inyong mga suwat diri nako, diri sa ato ang stasyon, dinhi sa DYHP, diri sa Cebu, tungod kay ang ato ang mga script writers naghuwat ra gyud na kung kang kinsa na pong suwat ang sunod mahimuan og drama sa kahanginan. Of course, ako ang partner si Dr. Obra maunay tighatag sa ato ang mga tambag kabahin sa inyohang mga pangutana nga may punto medikal. Dr. Mas Rene Obra, no? Wa pa gyud mi mag-uban. 1 year kapin nagid kung wa ka kita sa ko ang partner. Kumusta naman ni ako ang partner, no? Okay, unsaon taman nga naa pa magditatiwala pagid aning pandemya, wa pa mangyud mawa, naa pa gihapon dinhi gani sa Cebu, musaka kanaog ang mga kaso, pero nationwide kung nagsubaybay most news, taas kaayo gyud ang atuang mga COVID nga mga cases. Kabaw ba mo nga dito sa Manila pila ka adlaw no nga maghuwat dito sa emergency room usa makakuhag kwarto, dili na burit kay ang ako ang
Kaila, sus may gani na salbar siya. Tulo ka adlaw taon siya sa ER dito sa Makati Medical Hospital. Tungod kay pirting puno away bakanting kwarto nga daghan kuno kayo silang naghuwat para ma-admit didto. Munang kita diri magpasalamat ta og dili gyud ta dapat mo kumpiyansa kay kaning sakita di man nato makita. Di pud ta kanang kibaw ganus at matakdan ug mataptan mo nang maningkamot nang gyud ta pirmi nga makasagang. Saon man mag face mask, mag face shield, manghugas, mang alkohol, o di magsigi gawas-gawas, o di kinahanglan mo gawas ba, pwede magpuyo lang sa tas balay. Daghan para ba kaayo ninyong di ganahan magpabakuna ay, no? Ako kung pangutanon ko ninyo, magpabakuna ko. Sa Attorney Elaine, magpabakuna. Ako ang partner, nabakunahan na to kay frontliner man. Ako mo paabot ko sa ako ang turno, kung kanus ako ma-schedule sa ato ang LGU, nga makakuha ta aning bakuna. Musalig ta siyensya mga sukintig paminaw. Dili ta mutuo ana atong mga mabasa dinha, mga fake news kay mismo ang mga doktor mo rekomendar nga magpabakuna. Nadhan na kaayong mga doctors karon nga nakumpleto na, okay raman lagi sila. So ayaw mo kahadlok. Karong mga panahon na, this is the time to trust science. Tungod kay sila nakahibaw, no? Tungod sa siyensya ug medisina, sila'y nakasabot kung unsa ni ang gitawag nga antibodies. Nagikinahanglan nato para dili ta matapdan sa sakit ug galing man gyud gani nga masakita, dili ta magrabihan, dili ta mamatay tungod aning sakita. More importantly, di ta makatakod ug makasiguro ta nga atong mga hinigugma masalbar pud in town aning sakita, no? Salig ta mga sukintig paminaw. And of course, naatay mga mo-greet, no? Ako lang yun i-greet. Ang kaning ato ang mga mo-comment sa ato ang Facebook account. Hello ninyo. Kisa man ni Be? Danny Orquilia, kay always maminaw sa ato ang programa. Kauban si Michelle Hevana Mansueto, Cecil Danosos Cabrera, and from Butuan City, si Dinmar Taliedo, Yusalina. Sige po nagpaminaw si Melary Gabonada, Roland Basadre, gikan sa Manolo Fortich, Bukidnon, Marites Baroro, mga avid listeners, kauban ni Bernadette from Sibulan, Negros. Asa man ni Sibulan? Negros Oriental, di ay ni ang Sibulan. Thank you. And daghan kayong salamat. Of course, kang Mario Resusta, Laura Nitara Saladaga, shout out to Janelle Blanco from Anislag, Pinamungahan, Cebu, Jelly Rose Ibanez Tuyor, May Roble, Jeya Lumingkit Oplimo, si Marjorie, si Dilma Catherine Maranan, and Jillian Yonak Makason. Kay sige ko paminaw ang iyahang mama. Hello, mami. No, kumusta tanan? Marjorie Janelle Jonali ug Dinah May from Angel Caminos. Mga friends ni Jillian Yonak Mikason. Hello, taga mga Pinamungahan, Cebu. Engil Caminos, Perming Maminaw ug Mary Jean Rudas. Thank you kaayo. Tagilon, no? Asa ng Tagilon? Kay pirmi ko nung maminaw ang mga Tagilon. Matod pa ni Mary Jane Rodas. Hello, thank you. Daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pagpaminaw. So muna ato ang mga greetings para karong adlaw. Ang letter sender gikan sa Hetafe, Bohol. Si Pabejud kayo ta sa Bohol. Hello. Ug maayong pagpaminaw sa tanang mga Boholanos dinha. Sa ako pagtawag yangan. Hakon, Jakon, no? Moyingan sa ato ang letter sender for today. Unang pangutana, napalit ang maong yuta sulod sa kaminyoon sa ako ang byuda nga apuhan og sa iyang ikaduhang bana nga byudusad nga usa ka siman apan ang titulo nakapangalan sa ako ang step grandfather. Matawag ba kini nga conjugal property maong yuta? The answer is yes. Matawag siya nga conjugal property nilang duha. Kay sila may managtiayon and kay nga byudo man silang duha, therefore ang iyahang byuda, naminyo silang duha. Okay, kung wala sila separation of properties, tungod kay minyo sila before, dili sila conjugal. Tungod kay naminyo sila before, naa sila kaminyoon before, kato conjugal to ilang first marriage, no? Karon, kaning ilaha, basta second marriage manggod, it's usually complete separation of properties.
Pero kung ma-prove ninyo nato nga ang pagpalit ana og ang kwarta nga gigamit, kwarta nilang duhang managtiayon, pwede na to maingon nga co-owner sila of the property. Pero nga nagpanganra na sa iyaha tong exclusive property. Pero, na ako'y dakong pero, nga naman, pagkamatay ni Franco, si mama ni mo, Susan, nahimo mang iridero niya sa iyahang exclusive nga property. Meaning, naa siya'y bahin o pwede siya makapanag-iya sad og bahin pud anang yutaa. In fact, no, kung naay anak ang iyahang nasilwa, kung sila anak sulod sa kaminyoon, siya mo'y maka-irider o maka-panunod anang maong yuta. Kung naato'y mga anak sa unang kaminyoon, pwede pud to sila makabahin, pero kanimuhang asawa, kay legal wife man, maang ang imuhang tiya kani si Susan, pwede ni siya nga makabahin o makapanag-iya atong yutaa. So di pwede masulo. Okay? Ikaduhang pangutana, giisip ko nga anak sa akong apuhan ug sa akong step-grandfather. Kay sila naman ang nagbuhi nako, sukad gamay po ako, ug ako sad ang nag-atiman nila sa ilahang pagkatiguwang. Angay lang ba nga ako'y manunod sa ilahang yuta? Kay gihatag naman unta ni sa akong apuhan nako ang mga papeles aning yutaa. Sadly, no? Kaning akong tubag, gustuhon ko man nga itubag according sa inyong gusto, pero ang akong tubag limitado gyud ha, sigon sa mando sa balaod. Ang balaod manggod nag-ingon nga ang naay katungod nga manunod sa kabutangan sa usa ka taong ni panaw na is kanang gitawag natong legitimate ug legal heirs. Legal heir gani asawa, unya manaog ta kung naay anak ug way anak musakatag nagbuhi pa ba ang ginikanan or wa na. Kung way anak, way ginikanan, so way tagnaog, basi naapay apo. No? And in your case, wa manggod ka na legally adopted, no? Wa manggod ka na legally adopted by your unsay tawag nimo ani, wa ka na legally adopted sa imuhang lolo ug lula. Way papel nga mapakita nimo nga sila imong ginikanan, maski pag gitratar gyud kanila gyud, no, in truth and in fact gitratar kanila, so wala gyud, dili gyud maglisod gyud ta. Ikaduhang pangutana ikatulong pangutana, gisakah ang among balay ug nawala ang papeles sa yuta sa akong gitaguan ug nabalitaan na lang nako nga gibaligya sa anak sa akong step-grandfather ang yuta. May katungod ba di ay siya pagbaligya ini nga buhi pa man akong apuhan ang ikaduhang asawa, balido ba ang iyang pagbaligya? Muna akong giingon, no? Sa imong unang pangutana, ako magutong gitubag nga while dili siya conjugal, pagkamatay sa imuhang apuhan ni Tatay Franco, si Nanay Susan na ay katungod nga manunod anang yutaa. Kauban of course aning iyahang anak kanang imuhang igagaw. So dili pwede nga si nagbaligya aning iyahang yuta katong imuhang igagaw. Dili pwede nga siya lang ang mo baligya ani kay dili raman siya ang naay katungod ana, no? Apil man ang imuhang lula. So dili gyud to valid ang iyahang pagbaligya. Kaupat, pagkatapusang pangutana, ang titulo sa yuta nakapangalan sa ako ang step-grandfather. Pwede pa kining matransfer sa pangalan sa akong apuhan, nga mo'y iyang asawa, nga buhi pa karon apa 90 years old na. Unsaon man nga maligal ang paghatag anang yuta, diri na ako, okay. The step is this, kung pananglitan na ay mamatay, na ay yuta, no, nga gipanag-iya, di manggod na mabaligya, di pud na niya pwede mabalhin ang titulo, kung dili mo execute anang gitawag na extrajudicial settlement of estate. Unsa man ning dokumentuha? Kaning dokumentuha mao ni document nga magpatapok sa tanang mga legal ug mga sumusunod anang yutaa. In which case ang imuhang lola ug katong imuhang igagaw ang anak sa imuhang step nga grandfather, no? Tanawa na to, kung napabasad sila ilaing anak, kung danding sila rang duha, silang duha ang mo-execute ana. Ang kanang extrajudicial settlement, usa na ka dokumento wherein ang katong mga legal heirs mo execute ug musulti ug musaysay nga sila ang legal nga sumusunod sa nikanhing
Lolo Franco, ni Tatay Franco. Pagkamatay ni Tatay Franco, mupamatuod pud sila nga si Tatay Franco wa ni utang. No, namatay ni siyang way utang og pagkamatay niya mauni ang mga katigayunan nga nahabilin niya. Number 1, kanang inyuhang katong maong yuta. Og kana pod more importantly mo nang mintag settlement kay dinha nila isuwat kung unsaon nila pagbahin-bahin ang mga nahabilin nga mga kabtangan or unsaon nila pagbahin-bahin ang katong yuta nga gibilin sa namatay. Og base ana mobayad tas buhis og dinha pa itugot no sa gobyerno ang pagbalhin anang maong titulo. Dili gani na mabalhin ngadto, di man ka makapabalhin kung dili ka mo execute sa extrajudicial settlement of estate ug mobayad sa buhis. Maglisod sa gagbaligya, di gyud po na nimo mabalhin kung wa tong mga dokumento ha. Kaya wa pa man kay katungod. Di po na nila maparehistro. Samot na nga kung nikawat tong maong yuta, basin ang yuta, ang titulo sa yuta, basin po nang nagkawat ako, mura pong igagaw, gisaka, no? Di mang dito niya po mabalhin. So, dili valid nga naman, kay ang magbaligya, kinahanglan na ay katungod sa pagbaligya. Ang imong igagaw, partial raman ng ihang katungod, kay dili man siya ang full owner. Kay ang imong lula, dapat co-owner man anak nga property. So, dili gyud to valid. Now, kinahanglan ninyo bukdon, mo file gyud mo, I think kinahanglan gyud mo adto og abogado na may daghang abogado din no sa Hetafe para mo konsulta mo. Pwede man ka mangayog certified true copy na lang usa sa yuta, sa titulo sa yuta ngadto sa Registry of Deeds para mastudyuhan o klaro o matanaw pod sa imuhang lawyer kung unsay ilahang legal remedy. Kay kung pananglitan mabawi na ninyo ang yuta, akong suggestion is mo execute na lang either deed of donation or deed of sale ang imuhang lola para mabalhin na dinha sa imuha ang iyahang bahin ngadto sa ang bahin sa yuta. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuwang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og mayong adlaw.